sa SUV nakadasmag sa duha ka bata nga naglingkod sa traffic signage des dakbay sa Lapu-Lapu. Nailanas kapulisan may katropa may ato ning sayron pinagi sa report ni katropa ang Cristil Joy Felerca. XFM Police Report. Police Report. Yes, katropa Cristil. Sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, ang driver sa itom nga SUV nga nidasmag sa duha ka mga bata nga naglingkod sa traffic signage sa Maximum Patalinghog Junior Avenue sa iskina Basaka-Godoy Road niadtong Hulyo 23, alas 2:54 sa kadlawon. Usa kini ka 27 anyos nga babae nga taga Banawa, Cebu City. Matod ni Police Captain Loreto Tuliao, ang Deputy Chief sa TEU, nga nasubay ang maong driver pinaagi sa pagpakigalayon ngadto sa Land Transportation Office kon LTO7 ug sa car dealer pagkabuntag dayon sa maong adlaw. Apan wa pa moatubang sa kapulisan ang maong driver ni anang higayuna ug adunay gipada nga representante. Samtang kagahapong adlaw nag-abot na sa Barangay Basak ang driver ug ang amahan sa 10 anyos nga bata nga mo'y nadala sa tambalanan ug nakakab-ot ra og settlement. Samtang nagsumite na usab ang kapulisan og report ngadto sa LTO7 alang sa tukmang laka nga ipahamtang ngadto sa driver, ilabi na nga nisulod pa kini sa one-way nga dalan. We already sent a report to the Land Transportation Office 7. Nag-request man po sila ma'am sa report namo. So maybe if the LTO, they can show cause order the said driver, or maybe for possible revocation or cancellation of the driver's license. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa daghay-usang Pilipino para sa Pilipinas, kini inyong katropa Cristil Joy Felerca, XFM News. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.